my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. That's the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship your holy name. Mingon si Jesus, ang tao nga nagasabwag sa maayo nga binhi, walay lain kundi ako, nga anak sa tao. Ang yuta nga gisabwagan, mao ang kalibutan. Ang maayong mga binhi, mao ang mga tao nga nagapasakop sa paghari sa Dios. Ug ang mga sagbot, mao ang mga tao nga sakop ni Satanas. Si Satanas mao ang kaaway nga nagsabwag sa mga sagbot. Nga pinaagi sa balaang Espiritu Santo, mao'y magtultol ka na mo, mao'y magiya sa among mga hunahuna o kasing-kasing. Nga abriho na mo among kinabuhi sa pagdawat sa imong mga pulong o Dios. Among ituhop sa among mga kasing-kasing ang imong mga pulong. Hatagi kami espirituhanong pagsabot. Nga dili kawang ang among pagkatapok nini kagabion karon ug among masabtan gayud imong katuyuan nga hatagan mo kami og maayong balita nini kagabion karon. Kaning tanan Lord amo ni gisalig pinaagi sa balaang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Dunay dakong maayong balita nga gitudlo ni Ginoong Hesus kanato. Sa ato karon nga pagtapok karon pagtigom, no? Masubo man kaya ato igsuon nga si Manong Hinaro nang gikuha na sa Ginoo, niabot na iyahang panahon. Pero kung atong sabton, nauna lang si Manong Hinaro. Walay tao sa kalibutan magpabilin diri. Ang tanan gayud mugikanta. No? Muna atong nanawon. Kung sa mata kalikon sa mayong panglawas karon, kung sa magwag og mga binhi sa umahan. Kasabutan niya na, no? Kung kita manguma. Ang istorya nagahisgot nga nitubo ang maayong binhi. Pero natingala ang iyahang mga sulugoon nga sa pagtubo sa mga binhi, ni uban pug tubo ang sagbot. Natural yun na, no? Atong tanawon. Kung gagmay pa ganina, mas mayo sundo na yun na siya gulay. Pero sa diyan nakaalinggat sila, medyo niturok na gyud ang sagbot, kuyog sa mga binhi, no? So niadto tong mga sulugoon sa iyang agalon sa istorya ni Ginoong Hesus nga siya nga amo, unsa nga among buhaton ani mga sagbot amo ganing ganuton. No kay haron dili mo kompetensya sa maayong binhi, ningon tilang amo. Ayaw, pasagdi lang mga kay kung inyo nang ganuton maapil ang mga maayong binhi. Sagdi lamang kay moabot ang panahon nga ato ning anihon, hutog ibot na, ibton tong maayong binhi nga nay bunga, ibton po tong mga sagbot, pero dili sila magtipon. Ang mga ayong binhi adto ibutang sa kamalig. No, kay ani man to, pero ang mga sagbot dauban. Mao na siya parabol nga gitudlo ni Ginoong Hesus. So sa takto ng istorya na human og wali si Ginoong Hesus nisulod sa balay mo niya to ang karong gitbasa, ni sunod pud ang iyang mga tinunan ug nangutana unsa may meaning ni adtong
iyahang parabol, no, istorya ni Ginoong Hesus. So ningon si Ginoong Hesus, no, sadya nangutana sila, sultihi kami kung unsa ang kahulugan sa sumbingay mahitungod sa sagbot. So si Ginoong Hesus mingon, ang tawo nga nagsabwag sa maayong binhi walay lain kundili ako. Giangko ni Ginoong Hesus nga ang iyang mensahe, siya day ang nagrepresentar sa mag-uuma nga nagatanom o nagasabwag sa maayong binhi. Kay siya pinadala sa Diyos nga mahal nga rita nato. Si Ginoong Hesus dili ordinaryong tawo. Diyos siya, pero nagpakatawo. Doon ay katuyuan. Kay gisugo siya sa Diyos na Amahan. Walay problema si Ginoong Hesus sa langit, no? Walay problema ang Diyos sa langit. Kita doon ay problema kay kita ang dunay mga sala. O kita nahukman diha sa kalayo sa impyerno. Ilang tao nga ang tao kita tanan nga mga makasasala wa gud tay ikahimo nga ikapapa sa ato mga sala. Wa gud tay gamay nga mabuhat nga haron kita maputli pagbalik. Tungod na sala dili ta kabalik musulod sa gingharian sa Dios. Bayaran nato ang mga sala dito sa kalayo sa impyerno. Hatag ang iyang buktong anak nga si Ginoong Hesus nga rin sa kalibutan. Kung kinsa man ang mudawat o butuo kang Ginoong Hesus, dili siya malaglag kung dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Amen? Dili malaglag kung dili makabaton hinoon sa kinabuhing walay katapusan. Palakpakan nato atong Diyos na mahal. Amen, no? Dito, dili man siya mamatay diri sa kalibutan kung naa siya sa iyang pagka-Diyos. Unang gilalang siya ni Maria sa lalang sa Espiritu Santo. Dili siya anak ni Jose. Diba? Kalaslon sila ni Maria ug si Jose, pero dunay tawag si Maria, humuon siyang sulugon sa Dios nga maoy instrumento nga si Ginoong Hesus nga Dios makabaton og lawas. Matawo siya, ika panganak siya haron siya dunay unod og dugo o makabayad siya sa kamatayon. Kaya ang Diyos dili mamatay. Ang tao makasasala magbayad sa kamatayon. Di ba? So si Ginoong Hesus maoy magbayad ka nato kay nanglan siya nga duna siya tawhanon nga lawas, no? Kanang mga bisyo, kanang mga butang na wala naghisgot sa Dios, no? Dili na iya sa Dios. Tinanglan matag mga butangan ng kalibutana, no? Pero kung humunay paharion, kanunay sa imong kasing-kasing, ang mga butang mahanaw, no? Wala sa atong una-una kasing-kasing, unsa man ang atong kinabuhi, human ang kalibutana. Eternity. Kung wala na, wata mangita sa Diyos, dili ta sakop sa paghari sa Diyos. Sakop hinoon kita sa naglingla ka nato, sa naglulong ka nato sa mga bukang na napahilayo nato sa Dios, mao ka na si Satanas. Klaro kayo, ang mensahe din na nahitabo. Okay? Pero, ang panalangin sa Dios kay Manong Hinaro, ang iyang anak pastor, nasangyawan siya sa pulong sa Dios. Amen. Di unaman siya nato, nahisubo ta, kay gibiyaan ta, pero si Manong Hinaro, malipayon niya tuyon sa atong buhay na Dios dito sa gingharian sa langit. Simple ra ang pagsunod sa langit. Kaya unta, lisod kay naapamanta sa ato ang gana o buhat ni kalibutana. Pero gipakasayon sa Dios ang pagsunod sa langit. Pinaagi kang Ginoong Hesus. Walay kwarta requirements, walay mga kanang mga buhat nga extraordinary nga mayo. Ikaw nagatabang, ikaw ang akong gikinahanglan. Kay ikaw ang akong Diyos
kahadlok kabalagan. Bisan wala to ang problema, Basta ikaw, ikaw ang gusto anak ko. Iba'y dalang o amot man Ang problema, wala'y makapahimulan, wala'y maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Mulod ako sa tilan mo, o musimba kanimo Diyos. Sama kayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang gusto, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ang kinabuhi mo, gikan kanimo, nagapangita sa katagbawon mo, dili ko mabuhi kung wala ka. Kay ikaw ang giya ning kinabuhiya, wa ko'y mahimo kung way tabang gikan nimo. Anak kanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos, Tinubdaning tanan sa yuta o sa kalangitan, ang imong ngalan kayo, o ang Himalaya. Kay ikaw lamang o Diyos, tinubdaning tanan sa iyong taong sa kalangitan. ang imong katahon nagadan. Ang imong katahon mga awit, pagsangyaw sa inyong mga pulong ikaw, nagagiya gayod matag usa ka namo, na imong ihatagan kami matag usa o espirituhanon na pagsabot sa simpleng paagi nga nagkinahanglan kami ni Ginoong Hesus sa among kinabuhi. Salamat ini kagabion karon matag usa ka namo nakaangko ni Ginoong Hesus nga sa among kinabuhi nga mao ni Dios ug mangluluwas. Among iampo kanunay nga ang Espiritu Santo